Ang pag-abot sa Espiritu Santo. Gawa Kapitulo 2 versikulo 1 hanggang 13. Sa pag-abot na sa adlaw sa pagsaulog sa pista nga gituwag og Pentecostes, nagtigem ang tanang mga tumutuo sa usa ka balay. Samtang nagtigem sila, kalit lang nga may dahunog nga gikan sa langit nga daw sama sa huro sa makusog nga hangin. Milanog kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Anya may nakita sila nga daw mga kalayo nga pormag mga dila nga mitungtong sa matag o sa kanila. Napuno silang tanan sa Espiritu Santo, ug diha-diha gipasulti sila sa Espiritu Santo sa nagkalain-laing mga pinulungan nga wala nila matuni. Nianang higayon may nagpuyo nga Diyos nun nga mga Hudyo diha sa Jerusalem nga naggikan sa nagkalain-laing mga nasod sa tibuok kalibutan. Pagkadungog nila sa maong dahunog, nagdali-dali sila pag-adto didto sa gitiguman sa mga tumutuo. Natingala gayud sila tungod kay ang matag-o sa kanila nakadungog sa iyang kaugalingong pinulungan nga ginasulti sa mga tumutuo. Miingon sila, "Ansa man kini? Dili ba silang tanan mga taga Galilea? Nganong makasulti man sila sa atong kaugalingong pinulungan? Ang uban kanato taga Partia, may mga taga Media, ug ang uban taga Ilam. May mga taga Mesopotamia, Judea, ug Cappadocia. May mga taga Punto ug Asia. Ang uban mga taga Phrygia, mga taga Pamphylia, mga taga Ehipto ug ang uban gikan sa mga dapit nga sakop sa Libya nga duol sa Cyrene. May mga taga Roma usab, mga Hudyo, ug mga dili Hudyo nga nakabig sa relihiyon sa mga Hudyo. Ug ang uban gikan sa Crete ug Arabia. Apan bisan nagkalain-lain ang atong mga pinulungan madunggan nato sila nga nagsulti sa tanan natong mga pinulungan mahitungod sa kahibulungang mga gihimo sa Dios. Natingala gayud ang tanang mga tawo didto. Ug tungod kay dili nila masabtan kon unsay nagakahitabo nagpangutan anay na lamang sila sa usag o sa unsa man kini. Apan ang uban nagbugal-bugal sa mga tumutuo nga nagaingon, mga hubog kining mga tawhana.